Pawn opening e4, e5, knight f3, unya d6 mo ni gitawag og Philidor defense. Unya sunod nga lihok sa puti kining bishop c4, pwede ra pod og kining d4 pero mo ni akong ganahan kining d4 para mo control sa tunga. For example, kini iyang bishop mari sa g4, ang ibuhaton nimo imong pawn kaon ka sa e5 nya og iyang pawn mo kaon sa imong e5 kanon iyang queen sa d8 nya kani imong queen kanon mo sa iyang king, simpre knights capture ni imong pawn. So kansi siya og pawn usa unya di na siya kakasol kansi sa position. Ang pawn mo kaon sa e5 nya iyang bishop mo kaon sa imong knight sa f3 nya imong queen bounced kaon sa bishop f3 nya sun buhaton niya kining pawn mo kaon sa imong pawn sa e5 nya bishop c4 ka para takihon ang pawn sa f7. Syempre depends ang kabayo niya darin dapita. Imong queen ibutang sa b3 para takihon ang iyang pawn sa f7 nya niatake sa b7 yung pawn. So di gid siya mabuhat og ingato. Awa knight c6 siya ang ibuhaton nimo pawn captures e5 nya syempre bounce man gyud siya mukaon siya bounce sa e5 ang ibuhaton nimo imong queen mukaon siyang queen sa d8 unya kung kini yang ikaon kining king sa d8 di na siya ka enrock mula kansis position pero kani pud yang ikaon kining kabayo sa imong queen kansi siya pawn. So sayop gyud ang pagbuhat ditong dapita nasa knight c6. Kung knight d7 siya mo gitawag og Philidor defense hand variation. So bishop c4. Ang kabayo mo sa f6, knight g5 ka, so di na mapugngan wala makapugong sa pag-atake sa pawn niya sa f7 para ma-fork ang iyang queen o iyang rook. So sayop na kaayo ang paglihok anang knight f6. Bishop e7 siya, pawn kaunon ang pawn sa e5, pawn takes e5, bishop d5 para atakehon ang pawn sa f7 para mamati or atakehon ang pawn sa e5. Knight takes e5, knight takes e5, pawn takes e5 nya queen h5 para atakehon ang pawn sa f7 og e5 nya kabra man na siya. Queen takes e5, cover iyahang kabayo daring dapita, bishop h6, alkanse na siya sa position o alkanse na siya sa pisa.